Kinsa may maangkon lang usa. Kay duha man nakabuok. Unsay duha? Nga usa ra man nakabuok. Ug mao na si Prinsesa Ernesta. Kradi o. Duha man nakabuok. Unsay duha? Nga nag-iisa lang na si Prinsesa Ernesta dire nga pinakagwapa. Sakto jud ka. Bagay ka na sa Prinsesa Ernesta sa kuha. Unsay mo ba? Ay nagtingog na god. Para kuha rin na sa Prinsesa Ernesta. Ikaw, Ernesta. Ako imong amahan ug ikaw ang akong anak. Dapat ako'y magbuot ug kinsa imong sugton. Kung ikaw may magpuot, ikaw na lang magpalubot. Mao jud pobre nga hari. Di na mao. Ako ang pobre na hari. Dapat ako'y masunod. Yes, Daddy. Ikaw na lang pagpuot. Kay buot ra naon kay mong namura paglubot. Kung ako lang mauyab aning duha ka prinsesa, di kini sila magmahay. Kay dako ay kong pagigugma. Ug ako pod ang sugto ni Prinsesa Ernesta. Di gyud siya magmahay. Kay daghan kay migyuta sa kaang, sa kuko, ug sa ilok. Di na may tabo. Hindi ta manguyab. Tana. Para maila na to. Kung kinsa si sugton. May udto! Pobre hari! May udto pod! Mga pobre gnaong! Pobreng hari! Pwede ba na kong mahikap ang kamot sa imong mahal na prinsesa? Pwede kayo! Pero sa isang kondisyon! Unsa man? Ako talagi! Unsa man na, pobreng hari! Pila man eh! Ingon ka usa! Duha man lagi ni! Imong pananaw ray duha. Ang akong usa ka kondisyon, dadig regalo ang akong anak. Unsa man nga regalo pobre nga hari? Wa ka gimulabot! Ako'y bahala na, pobreng hari! Pobre nga hari! Unsa man akong ikalagad kanimo? Usa mo sugton sa akong anak na ako'y isa ka kondisyon. Dadig regalo ang akong prinsesa. Unsa nga kondisyon? Pobre nga hari! Mga bugog naong! Giingnan sa isa ka kondisyon, sa di pa mangi ang manok, dapat nanamoy dala nga regalo dire. Unsa nga regalo? Pobre nga hari! Asam ko kita para regalo prinsesa Eristane oy. Hapati yan eh. Lukay. Di mo ni bagay sa kong princess oy. Hapati ni pati. Duway. Maubog mas pobreng hari eh. Pati pati. Magdali ta pre. Bigtas wa pa kay ang manok. Sige. Dito ko. Diri ka. Dito ka. Pati. Okay na siguro ni. Laya man pati. Pati. Sawa pang buhay manok. Sa pangulito ka manok. Tanduay. Hubog mas pobreng hari ani. Mati. Uy! Lukay! Sakto kayo para ili sa paypay ni pobreng hari. Uy. Ni. Butay. Sakto yun ni para kutkos niyo ni pobreng hari. Sakto kayo. Uy, tanduway. Sakto gini. Hubgon ako si
pobreng hari para masulong ako si Prinsesa Ernesta. Dugay man kay naabot. Pobreng hari. Nadi ko regalo diri. Ay na lang pang-apil-apil. Kay naar pa ipabuhat nimo karon. Pobreng hari, mo kini akong regalo ni Prinsesa Ernesta. Tuan! Pobreng hari. Dara ang regalo ni Prinsesa Ernesta. Paano ka? Sa imong buhaton. Tuwan! Pobreng hari. Mao kini akong regalo para rin ni Prinsesa Ernesta. Tuwan! Nung katawam ka, gilamian ka? Awang libat. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Di bata balik. Go. Hanggang isa yun yung buwa. Go. Pagkatawa. Tatawa ko. 1, 2, 3. Ano sagit? Malakang sagit. Lugi. Wala man. Lugita na. Go. Balar. Malari. Bahala ka na eh. Sagit na ka diya. Pobre, mahal. Pobre day. Go. Pobre ngari. Mao kining regalo para ni Princess Ermita. Nadie como tú, no hay un sustituto para ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu.